Usa sa mga meaning sa word philosophy gawas sa gitawag og the study of wisdom or the love of wisdom is also the love for truth. Kanig yung kamatuoran. Ang mga philosophers, gigamit nila ang ilang intellectual capacity to know the truth, aron mahibaw-an ang kamatuoran. Nganingon si Kristo diri, ang imong pulong kamatuoran. Ya kay siya man ang pulong nga nagpakatao, si Kristo ang kamatuoran. Munang ningon siya, I am the way and the truth. Si Saint Justin, pagkahibaw gid niya sa tinuod nga kamatuoran kabahin sa atong kinabuhi nga everything comes from this being, the being which is Alpha and Omega, way sinugdanan o way katapusan nga mao si Kristo, iya dayong gibuhos ang iyang kaugalingong kapasidad sa pagsangyaw ni ining maong kamatuoran. Naglagot ang kalibutan tungod sa iyang gibuhat. Kay matod pa ni Kristo, kining kamatuoran na dili iyas kalibutan. Unya gipadala kuno siya aron pagsangyaw, nasuko ang kalibutan. Kay kini man kung kamatuoran sa Ginoo mga igsuon, lahi dinhis kalibutan. Muna masuko kining kalibutan. Kamo, wa pa mo masuko? Wa mo masuko sa Ginoo? Wa? Wa mo masuko sa Ginoo nga maura na inyong naong? O magsige mong kasina sa uban, nindot lagi siyag naong, nindot lagi siyag ilong, nindot silag panit, puti, amo din hi, lagom. Maunang, ah, sige sa tang paputi sa tong naong kitang mga taga din hi. Di ba? Ala, nindot lagi silag buhok, bland, ang amo itong ubanon pagyod. Ah, gipablanasad, pablanasad. Ana, basig na, mao man ay mga expression sa kasuko kanang usbo nimo ang iyang gibuhat. Nasuko gani kas usa ka tawo, imo ginang sungagon ang iyang gibuhat, di ba? Di nasuko na mo sa Ginoo. Lanindot lagi sila kilay, baga ako nipis, akis kison ko niya, akong ilisag badlis. O ana, di ba? Di nasakto. Mga expression manas kasuko, tanawan ang inyong anak og basuko ninyo. Sungagon ginang imong gisulti, tanawan ng sakristan og masuko sa pare. Buhaton gina ang gidili sa pare. Tanawa ang pare og nasuko na sa obispo. Tanang gisulti sa obispo, sungagon gina sa pare. Eka mo, wapa mo masuko sa Ginoo. Ningon na yung Ginoo, pangural mo sa inyong balay. Ningon, nganong nangural man mo? Bita joke lang eh. Ningon na yung Ginoo, pangangkon mo ano yung mga yuta. Kana mga yuta ang kuna na ninyo, apil na mga karsada, aron himuon ninyong parkingan, ningon din Ginoo. Wa, yang anong inyo manang gisungag. Adi, nung tingali ka mo din, basig na ba? Ningon din Ginoo, pagpuyo-puyo mo, kanang live-in. Ana, wa. Ya, ikaw, sige kang simba, ya, sige sa kang puyo-puyo. Mao na siya, ang kamatuoran matod pa ni Kristo mudala nimo sa kagawasan. Ang tao sad nga nagsunod sa kamatuoran bisag sungagon pas kalibutan, bisan ganig paantoson pas kalibutan, bisan paganig patyon sa kalibutan, din agyod mahadlok. Truth sets us free. Unsa man ang tao nga free? Kana bang di mahadlok mubuhat, yano nga mubuhat, why kahadlok? Karon magsige man tagpangling. La, masuko niya na sa father. Ala, masuko na sa father. Ni ako sa dire magpanglingi sa ko yung wala masuko niya ni mga benefactor na ko, di lang kumusulti ani, di na niya ni mo palit og slat. Di na lang kumusulti ani bisag mao ni ipasultis Espiritu Santo kay basig din anya ni mo duni. Hadlok ba? Kamo wa mo ri mga kahadlok. Wa? Wa? Uy. Na, mo ka na, mo na isaktot, ang kuna lang gud. Ngayon ka na, lingian na yung muntupad. Yung na, di ka mahadlok, mamatay. Yung na, di ka mahadlok, mamatay.
anak. Ya, mau totok mana siya ni mo siya. Ikaw, samsa ka dia. Ang tao nga nahibaos kamatuoran, di gyud mahadlok mamatay. Si San Justino, Saint Justin, dili ra siya gustong mamatay. Gusto pa gyud siyang maliwat anang kamatayon ni Kristo sa cross, which is the greatest foolishness of God. Matod pas mga philosophers, that is the foolishness of God. If your God is wisdom, then that is His foolishness. Naagod siya gahom, naagod siya tanan, control gud niya ang tanan. Nganong mo allow man siya na ilansang sa cross? That is foolishness. Kanabitang nakahibaw ka nga mo ni saktong buhaton, niya digin ni mo buhaton, arigyo kas atong dili mao kanang makadaot ni mo. Foolishness manggunagod. Nagitubag sa ning San Pablo, ingo San Pablo, the foolishness of God is greater than the wisdom of man. And the wisdom of man is foolishness for God. Oh, da. Human? Nganong nangandoy man si San Justino nga mamatay sama ani? Kay para niya, the greatest honor nga ikahatag niya sa Ginoo mao ang pagsunod sa iya mismong kasakit. Kasakit. The sufferings. Muna si San Pablo diri sa unang pagbasa, ingon siya, nanamilit siya, di na ako magdugay ha, dinis kalibutan. Niya, kamo, hibaw diyo ko, inigbiya na ko, anhaon gyud mong mga lubo, wa gyud sa iluan ninyo, kitkiton gyud mong tanan, kanon gyud mong lubo. Kay mga karnero man sila, kanon gyud sila sa lubo, paakon. Pero si Kristo nag-ingon man, ayaw mo kahadlok sa kalibutan, kay gidaog ko na ang kalibutan. Giyon sa man niya pagdaog, ang kasakit sa kalibutan, gihimo na niyang kalipay. Ingon siya, ang inyong kasakit, mahimo o niyang kalipay. Ang inyong kamatayon din his kalibutan, gihimo ni Kristo nga kinabuhing dayon. Ah, kanindot, ana. Too mo. Kanang kasakit, mahimong kalipay, too mo. Amayo. Niya karon, napamoy kasakit, uwa na. Naa, congratulation. Kanang naagan imasakitan, i-congratulate. Ina ka na, daghan kag opportunity na mahimong kalipay. Imong bana, nangabit, sayang salamat in taon, Lord. Nanasag ko'y source of joy. Ano, no? Niya pag-ulis, imong bana, gikulata sa ka, additional source of joy. Ano, paglingi ni mo sa imong anak, ah, siga na kaigmata, nisuyop sa diay, ka another source of joy. Pag-apot ni mo sa opisina, na kay mimo sa imong trabaho, nga, nag-retrench, na-appeal ka sa giretrench, wa na kay trabaho. Ay, praise the Lord, source of joy na saan. Uy, nisakit mang imong tiyan, pag-check up, colon cancer stage 3. Salamat, Lord. Salamat. Na. Di ba? Sa tingin na ninyo, ing anaa ba pag huna-huna, paastilan lagi, pulos kalipay. Eh, niya mingon ni ka, Lord, gamiton ako imong pulong. Kung sa'y pulong ni Jesus dire, o karon muanha na ako, kanimo amahan, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan. Oh, di ba? Magamit din na ni mo, ka, stage 3, so mga next week, stage 4 na ni. Aniya, din ajon magdugay. So Lord, din ako magdugay din his kalibutan. Praise the Lord. Kita na kita diha. O di ba? Niya, napaka kay kasakit, anak. Napaka kay kabalaka. Matod pa ni San Pablo diri sa unang pagbasa, wa ko maibog anang mga, sa to? Sa tiwa niya kaibge, kana mga salapi. Mga pamuntoy sikat sa una. Ingon siya, wa ko maibog anang salapi, bulawan, o sapot
ni bisan kinsa. Kita kusog mong kitang maibog na mga balay, mga sakyanan. Kusog kitang maibog ang ilang mga gadgets, maibog ta. Pero si San Pablo, wa, kung sa mayang ibuhat, gigamit na ako ang akong mga kamot aron pagsustener sa akong panginahanglan o aron ko makatabang sa uban. Ninduta na, no? Kanabang nitrabaho siya adlaw kuno gabi eh, aron makuha niya ang iyang panginahanglan o makatabang sa uban. Kay matod pa niya diri, mas bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Ha? Common kini na to. It is better to give than to receive. Oh, di ba? Nito o muna. Muna, paghago gin mo, aron makapalit og slat. Bitaw, hago gin. Pero itong nag-istorya na ko, nga habal-habal driver, nga ang una niyang biyahe, padoong kuno ini kabuntag, ang una niyang biyahe, iyang isipti para pundo niya para makapalit og slat. Karon sobra na sa napu kaslat ang iyang napalit tungod sa iyang pagkahabal-habal driver. Labandira, isipti niya ang mga extra-extra na tunol sa iyang ipanglabhan, aron ipalit niya slat. Nakapalit na siya mga duha kaslats atong niagi na itong mga slats kagipamiligya. Labandira, baker, taxi driver, safety, imbis magpawasing siya, tagpila ng wasing ko, no? Tag 100 man ting ito, ang usa ka wasing, 100 or 50 ba ito? Ah, siya nalay mulimpyo. Huwag na lang siya. Anang, saan ang hulugulugan, anang pasirit-sirit. O na, siya na'y mulimpyo. Niyang katong budget niya ito, iyang gisipti, aron ipalit og slat. Kapalit po siya ang slat. Mga katulo naman ting ito, sinipalit karon. Asa ka na sila pa doon? Kining klasihas mga tao. Langit o impirno? Langit. Niya ka nang naay ilang kwarta. Niya naibog sila ng daghang kwarta. Di gid sila mo palit kay padaghanon pagid ang kwarta. O sa asa ka na pa doon? Ay, kaya nahibawa mo. Oh, bitana, kanyang pagtrabaho, mao'y gigamit. Ang kamatuoran din is kalibutan, trabaho, ayaw pagtinapulan. Na iniingon ako pa din, waman sa guli ni hire na mo. Ayaw na pagtrabaho nga para swilduhan ka, kadaghang trabaho o nun dia. Kanang silingan ninyo, limpyuhin ang ilang tugkaran. Kanang ilang mga niklag up ng mga kanal, kuhaan ang niklag up diha. Kaning ato mga karsada din hingkani mga suok-suok, mga barangay roads, nga daghan na kayong nidingyop ng mga sagbot, kay wasan palimpyuhin sa mga kapitan. Anang, limpyuhin na. Panahon lang tas eleksyon mang limpyo. Panahon lang tag mangumpanya o natabang limpyo. Limpyuhin, ikaw man ko gi-hire sa kapitan. Why kapitan, why konsihal nga masuko nga mang limpyo kasdan? Wa. Ikaw niya, patay tani, wa matay kaon. Mas maayo nang mamatay ka nga nagtrabaho kaysa nagmamatay kang gastanbay. Ngi, testingi ko no be. Testingi ko no trabaho ang why ni-hire ni mo. Unya ang imong gibuhat kaayuhan sa katilingban, tanaw na itong mamatay bakas gutom. Testingi. Huwag imo katisting. Huwag imo kasuway, panuway mo. Panuway mo ba? Huwag imo kasuway, panuway mo. Ano? Sa ito pasulay. Diidyod ka magutman. Kami sa una, dito sa bukid, kargado raman mi. Nabagoy gaswildo na mo arun tukuran og balay katong nalos noong balay sa among silingan tungod kay gabok na kayo. Nag-organize mi mga youth, batas mi kawayan, putol mi kahoy, tabangan na mong tukod iyang balay. Nahimo ang balay, ngaway suhol-suhol. Ana, kay nalos noong masad to pagpangaon na mo pag-adlaw sa binatay, kay gipasaka masad mi dito, nasaka nga rin mo doon, ngaon ka adlaw sa binatay, magluto mo na, kaon nga to. Karaan ka, may kaya ubos na sa kayo, ganang, kung ba, oh, gabo kayo, losno na yun, uy, kita rin na kalosno, aling ipakaon ta, ala, batas nga to, kawayan, ano, tinabangay, ay nga naman laging, huwag man laging may mamatay, gutom, nga huwag may nagswildo na mo ato, naya, malipayon pa kayo, nga, tungod ato, nadasig ni, mang limpyo Miss Dan, kanang among daan pa doong sa bukid, mga tuslok ang imong mata ng mga kugon, kanang mga hagunoy,
iniglakaw nimo igsayos buntag ang yamog, igabot nimo sa ubos dito, uga pakas babaw, igabot nimo sa ubos, ng mura na kag naligo. Di ang among buhaton, among gisipsipan, ang dan, limpyuhan. Why nagsuhol? Wa man lagi may mga matay. Sigutom. No, karon, saan may nahitabo? Sige na lang kung dupa-dupa, wa na. Pwerte ng kaon. Wa mamatay, oy. Abita na, kanirong atong bagong administrasyon, ang usa kuno sa ilang giatubang karon, economic recovery. Analipay ko, nausas ilang mga objectives sa kung nadunggan sa balita, to create job opportunities, patrabahoon ang tao, dili sigihag hatag lag ayuda, kay mag-ana ra niya na, mura nag-isda ba? Ang sala imong ihog dito, mura sa ilang kanon, mura niya naghuwantamad, maghuwat lag kanus amahog ang bayabas. Ana, patrabahoon, ni ay daghang trabaho unon, daghan, tudluan ato, trabaho. Mabitan ni nga to mga sasing kids din eh, katong ako man to silang gi-suspenso, pagbalik na nako sa buton, tanig maayo ha. Amo na, nandun na may mga parameters. Niya, ang usagis among gi-main yun, no work, no food. No 20. Di ba? Ano ang ginang 20 kada adlaw nako? No work, no food, no 20. Karon may na kay sila mukan igabot ini kuha deg silhig silig silhig dayon gadugang las abog ba ana trapo trapo dayon anak diri trapo trapo pader mana ha ya ya papasag bilang mangingilad mong dagko sige lang okay ra basta nakita na kong ni trabaho mo ana dayoy food na dayoy 20 di ba ana na siya so kamusang kuan kamusang mga parishioners nga nagsigig trabaho aron mo tabang sa simbahan, congratulations, nahao mo, nalinya mo sa dalan sa Ginoo. Labi na gyud sa namalit na tugslats. Congratulations. Labi na gyud tong naghago pagtigom aron lang kapalit og slat. Ako mong reportan sa atong slat ha. Karon man to akong saad nga update. Sa atong dopes as of yesterday, gikan atong Sabado, nahalinan taog 213 slots. Oh, sige, pasangat na. Ang total na nato rong halin sa DOPS, sa atong Paras Project, 5,981 na ka slots. Oh, napay 48, mapakpakde, napay 48,019 slots atong palitonon. Kani, makapalangit pa kayo niyo eh. Ang atong special slots katong MIP Mary's Inspiring Purity para sa pagtapos atong Flores de Mayo ang atong gibaligya 2000 slots ang atong total halin 2005 slots kapat niya equivalent ani is 1,002,652 pesos ang equivalent atong slot. Ang atong total sa nga gasto atong Flores de Mayo katong Children's Congress o sa atong mga Santa Cruzan ning abot pod ang total og 830,556.40. So naatay excess na 172,095 pesos and 60 centavos. Aha. Ngayon. Niyasam ni nato ibutang ning excess. Ari nilang is operating expenses nato ibutang kay daghan kayo ta dunitanan. Ambot nganong nahimo na ta dinhing murag charitable institution pero nindot man sad kay parokya man ni siya. Di lang ta muhatag og dagko pero sige gitaghatag. Ngayong tambal, ang cost 20,000, tagaan na itong 2,000. O, di igong makatumar ko sa katambal, patay. Wala. Ato na yung misahan. Wala. Langit na na siya. Nausar man katambal ang napalit, kay di man mapalit ang tanan. Yang nga, sa ihurot na itong hatag, ana, wala, nasa itong uban. Nasa uban, mabuhi. Pagdawat pa lang sa kanang tabang, wala na. Naayo na.
Naamo sa San Vicente Ferrer, purti man sa nang muayo. Pwede man kanya, na magay uban, resita rin tanahon, ayaw na. Bito. O na, kanin tanangan, nga nipalit aning dopes, kanang tanan nga nipalit og dopes, ato nang gibutang diha, na itong box diha ay kanang dopes donor. Apil sa dungubang mga names diha sa donor, naana sa tiilan sa atong altar, sa atong patron, San Vicente, atong hangyo niya, ihatag ang way sukod na panalangin. Ug unsa may mga petisyon sa nagpalit aning slot, ang inyong mga ngan, amo nang gitype o giprint o gibutang diha. Symbolic lang na sa atong unity, union with God through San Vicente Ferrer. Kay once na united tas Ginoo matod pa ni Kristo, hiusaha sila nganha kanimo sa mga kita nagkahiusa, ang tanang grasya mubaha. Ang tanang gikinahanglan mubaha o ang pinakadakong grasya kanagyong masayod ta nga dili di ay ta iya sa kalibutan. Muagi ra di ay ta sa kalibutan. Iya ta sa langit. O ni atas kalibutan, mutrabaho ta dili para sa atong kaugalingon lamang kay muagi ra man ta ibilin diha sa simbahan. Ang mga projects na to dinhi, kining simbahan, kining tanan na atong development, simuon to kumbinto, kining pagpamalit na itong mga yuta dinhi, para mudako ang atong parkingan o ang atong activity center sa simbahan, sa parokya. Pulos gyud ni siya, kaayuhan sa pagtuo. Ibilin ta ni. Kay way siguro ugma, kamong nagdunit, wa na mo. Way siguro kining namaligya, kutob ra ni karong gabi. Wa na ni ugma, pero ibilin tani. Ugmao ni atong puhunan aron makasakatas langit. Si Kristo nagbilin og simbahan. Si San Pablo nagbilin og simbahan. Matod pa niya, atiman na ninyo ang simbahan. O na, atiman nun. Kamong ni atiman sa simbahan, congratulations. Kamong ni trabaho og maayo aron makaatiman sa simbahan, makapalit og slot, congratulations. Kamong wa mamalit, sugod na. Nindog tang.